Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Na-contact na ba nimo si Leslie bahin atong notice sa BIR? Nagkita namin ni Leslie, Papa. Pero ako makahisgot niya bahin, ana. Oh, nga wa pa man nimo siya hisgot eh. Kuan pa? Nagkalalis sa sabing Leslie ka kaniya. Nagkalalis? Ngano naman saw? Pa, naibaw ba ka? Nga si Leslie o si Ronnie tuan na karon puyo sa mansyon sa Limukon. Unsa? Usa to Nilson. Si Leslie ug ang iyang bana. Tua mi puyo sa mansyon ni Idana. O, Papa. Gano nagbuot-buot ba siya dito? Kasi may nagsugo niya nga ato siya mo puyo. Gipapuyo ko no sila ni Idana dito. Binuang na. Unsagoy gipapuyo. Mao man na iyang ingon, Papa. Ako bitong gibadlong dito. Nasuko man noon. Gingnan pa noon ko nga ngano ko no magbuot ko nga si Idana man kunoy nagpapuyo nila dito. Bisag si Idana pa. Dili sila angay mo puyo dito. Usa may nasod sa utok ni Leslie. Mura magnakuangan siya sa kadaghan sa atong mansyon. Napatay mga rest house. Nganong iya pa man itong naginuton ang mansyon sa Limukon. Mas mayo tingali pa nga ikaw nalay pagigsulti ni Leslie. Wa gyud ni magtimaan si Leslie sa akong mga gisulti niya. Bueno, kuyogi ko. Adtuo na to sila dito. Kuyogan ko di mo dito, Puldo. Mo lagi. Yato tagal dito, Mac. Pero Uy. mubalik na ko na yun. O niya ikaw, Idana. Kuyog ka na mo dito? Sa sunod adlaw ra ko maato dito, tiya. Ako rang himamaton ang mga tao dito. Sige. Ako ra gid mo puyo dito. Kauban akong duha ka demonyo. Di ba demonyo man to sila, Puldo? Basta lang din mo. Ayaw lagi pa lupig makamak. Ayaw lagi pa lupig. Soko lang ko nila kang daw-daw. Ay, sukol, no? Di ko ko palupig. Ipagawas mo pagkabatang pasil. Natural. Ay, Kanagi ba? Teksi na sa dyan ko hamak ka. Kung nila kang daw-daw, teksi ko. Kaya para maglagot ko na ang game na. Kikito mo na liong na ay, tanan. nganong daog-daogon man ko nga kita man mo'y tag-iyas mansion. Sila mo'y anging mahadlok na ko. Very good. Tabilibag na ko ni mo mag. Tanan na akong bilibag na urot pa. Salamat. O dati ka dapat dong. Jibads! Jibads! Mas bada ba akong poste ka barong isli. Ako ni. Mina naman ko. Kaon sa man nangima. Muting ko ginyog. Ay mo na kong Andam na ka. patinugon. Andam na ka. Uting ko. Andam na ko, Jibads. Hapon na ba? Na mga to na ta. Nato na. Kay andam sa tong inyong sakinan. Pasana na nga kumalita, Puldo. Aw, amin ko sakinan meron sa una. Ikaw lang. Ikaw lang. Ayaw. Ako ay alsa ng usa ka kanang malita. Ha, Nipoldo ha? Usap sayangan. Sayangan ba? Kanang malita. Hala. Kaya saan ako kumalita? Malita ay di sakinan. Wala niyo. So tagsata. Tagsata na. Nala, sige, tana. Kumusta, Papa? Di kayo maayong akong adlaw, Leslie. Nga naman, Papa? Unsa man di problema? Ako'y mangutana ni mo, Leslie. Anong niam na mo puyo sa mansyon ni Idana? Papa, kalma lang, good. Si Edana ang nag-propose ini nga anilang ko na mi papuyon. Kay, sayang masag kuno kaayo nga way mo puyo din Nahibaw, baya mo nga wagid sa interes ining mansyon na. Sigurado ka nga si Idana mo'y nagbuot ini? Yes, kaayo, Papa. Bisag mo pa pangutanon si Edana? Siya mismo may nag-ingon ako. Papa, wabi ako mangangkon ini, ha? Wasa din ako pangayo, Ako ging gitahod o girespeto ang inyong kagustuhan. O kung mauna, akong istoryahon si Idana. Kung iya man gani ning pagbuot, wa na'y kaso na ko.
Pero kung mahibawaan ako nga imo ra ning kagustuhan, manubag ka na ko, Leslie. Oh, sige. Ignan ninyo si Edana, Papa. Pangutan-an ninyo kung namakak ba ko. Murag dunay naabot, Nelson. Ako rin bahala, Papa. Ako rin pablihan sa katabang. Bueno, sige. Pero sa laing bahin, doon na tayo laing hisgutan. Unsa naman sada, Papa? Doon ako'y nadawat nga notice gikan sa BIR. Gusto ko nga masayod kung unsay atong isyo. BIR? Oo. Oh, yun na. Ano na may notice? Unsa may gisulti dito sa notice, Papa? May tungod sa atong mga taxes. Oh, mao ba? Asa man ang notice pa? Ako rin may bawa, ana. Watay angay kabalak-an ni anak, Papa. Kompleto ta sa tanang dokumento. Coordinate lang ni Nelson. Kamu mo'y akong tahasa ni Ana. No problem, Papa. Ako ng trabaho. Ako'y moasikaso, ana. Dali! Dayon! Dayon mo na ipuldo, nangimak! Asa man mi mo? Hali kayo! Mads, asa man Huwag kayo mahiya. asa? Adi lang mo siya lang. Adi mo siya lingkod sa bangko, lingkod. Papa, niya sila si Nang Imak o si Noy Poldo. Oy, Imak! Poldo! Mayong gabi, sir. Hapon pa, Gabi, oy! oy, Hapon pa! Hapon pa din. Hapon Mo lagi. Hapon pa mo. May hapon, sir. Sir, maayong hapon, sir. Maayong hapon, sir. Ninyong tanan, may hapon. May kay ni Amo. Hain man si Idana. Ha? Imak? Poldo? Ako ang kanang, kuan sir, kanang si Dana, tuapas, mantayupay ba? Ako ang muanhe to siya karong Miyerkules. Wa pa man sa kigayon karon, mong bion na las ng imag si Noy Poldo, nga mupuyo din tama mantayupay. Pumalagay mo lagi. Sir Pepeng. Sir Peps. Si Imak mo ay una mo po yun din. Hinalo ko niya. Musunod raw niya may. Oh, mau ba? Anhin ako mapuyo din Sir Pepeng. Oh, may noon, Imak. Nalipay ko nga puyan ninyo din eh. Mapuyo na gid mi, sir. Kay kapoy naman sige baktas dito sa bungtod. Di na sa mo angay magbakdas, Imak. Kay naa naman mo'y sakyanan. Ay mo kawala ka. Kay kamo ni Puldo, pahatagan tasab mo og inyong sakyanan. Uy! Tinuod ka, sir? Ay, salamat kayo, Sir Pepeng. Ibuta na, Sir Pepeng. Why, sa pa yan, Imak. Kung siya. Ugma, naa na mo'y sakyanan. Og hatagan tasab mo kaugalingong driver. Ay, salamat kayo, sir. Ay. Daghan kay salamat, sir. Kasi magkiat-kiat ka makagay na driver makam. Bueno, Badong. Sir! Tugog yung liw na driver. Gaya ko siya sir. Badong. Paminaw, Badong. Ipahimutang na sila sa ilang kwarto, ha? Wa Oh, kay imo. Nelson. Imo ba dong? Papa, Ato na to si Dana. Ato siyang istoryahon. sige, Papa. Ya, sawam na natin eh. May ni Puyo og sagol na to din eh. Bisit, yun, uy. Nga nang ipapuyo mo ng mga squatter din, eh? Ay, di matakabuot. Ana kay... Iyaan mo na ni Dana. Di palagot, kikog maayo da. Misurok na sa ning dugo na ako. Ay, di na ba ginamahimo nga ato ng hilabdan. Kay sigurado yun nga kita mo'y madiskuhido ini. Sagdi lang. Ako rin mahibaw ron, eh. Magbasol kinang tiguwang akon nga ni puyo siya uban nato din, eh. Usa may nasumunho na. Lingkod mo, Sir Nelson. Salamat, iya. Usabay akong ikaalaga ninyo, sir. Ni agid may karon, Idana. Tungod kay naalang may gustong mahibawan kika nimo. Nga, unsa man, sir? Tinuod ba nga imong kagustuhan? Nga papuyon si Leslie o Rooney dito sa inyong mansyon. Kuan. Oh, sir. Sigurado ka, Idana? Oh, sir. Nag-istorya namin ni Leslie, bahin ana. O wa na'y problema na ako, Sir Piping. Pero tug-ani ko tinuod. Ikaw bagyod ang misugyot nila. Aron adto nimo sila papuyon. O sila mismo ang mihangyo nimo.
aron mo puyo dito. Kanang sir, doon na ba di ay kalainan niya ng duha? Doon na, Idana. Busa tug-ani mis tinuod. Kuan sir, ako mo imisugyot nila. Sigurado ka ba yun, iha? O sir, sigurado. Aboy no. Imo magyod ka di ay ng desisyon. Amo nang irespeto gitahod, iha. Salamat sir. O kanusa ka ba muuban og puyo nila dito sa imong iyaan ug uyuan? Wa pa ko may baw sir. Nagunahuna pa ko kon kanus-a. Manghinaot ko nga sa dili madugay adto ka puyo sa imong mansyon. Salamat gid kaayo ninyo sir. Wa kay angay pasalamatan, iha. Ang ayan lang nga makadawat ka ining maong ganti. Tungod sa kabalaan sa imong pagkababay. Naibaw ko kung unsa ka kabuutan. Sobra-sobra na kayo ang inyong gihatag nga grasya nako sir. Salamat gid kaayo. Bueno. Wa pamansab sila. Mahimo bang dapiton una ka namog pagpangaon? Ay, kuan kanang Kadayo trata, Idana. Anak ratas may iskina. Nay paborito nga kananan sa papa diha. Sige na, iha. Ihatod lang ka na mo sa pagpauli din eh. Pagkanindot sa itong higdaanan, Puldo. Hamugaway pagid kayo ang kwarto. Nga pwede pag yung dako, Unya, humot pagid kayo. Mo lagi. Lipay yun day kayo ni Mac. Ay, kinsa may dili malipay din hinga kanindot ining dapita. Nibong, bitaw ko ninyo nga dili mo ganahan mamuyo din he. Ato na gud ni. Alis to ka din ni Mac, ha? Timan ni Mac, nakay kauban din eh. Ang mga katabang, labi na yun sila si Leslie Gruni. Wa ko mahadlok nila, Puldo eh. Ilabi na nga doon na natin bagong sakyanan og ba? Hatagan ta nilang herpiping. Mudaw-daw ako ni mo din ni Mac. Ha? Ako na tong ubanan si Dana dito. Ya, ikaw ba banday rab? Sige mo na sulik boto niyan driver na mo. Stilan. Awap kikito. Ang iki pa day kuno ka nga tiguang naman ka. Banday bitaw. Man eh. Ano bitaw ako na mo uban? Eh di may mo nga to sa itong pasagdan si Dana dito. Labi na nga babae na siya. Bitaw. Pero giguto man ko eh. Mga uno na ta. Mau lagi. Inas ba daw nga ron? Iya kang magiyahan din eh. Asa man ti Jibads. Ano na? Ay, Sabi na minaw ko din poste na na naglakaw pa doon din eh. Sabi na ko poste maglakaw pa doon din eh. Ano? Pislitan ng puwa nga buton din puwa na puwa. Kanay. Dapat sa inyong Sigan. dapat sa inyong higdaan ba? Aja. Di asap din he, okay. Ang inyong maid ba? No. Muduol din he. Aron mangutan na kung sa inyong gusto nga ipabuhat. Ha? Uy! Pislit. Kaisi na gud eh. Pislit. Pwede maka-order burger ba dong? Ako ka lang, suway lang. Ayaw lang mong kaikong pagsulti sa katabang ninyo din eh. Kay kining baya, kompleto ni tanan, bisag unsa pa inyong pangayon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!